Nagunsa na pagkadiha. Mingkoy. Ay, nagunsa na pagkadiha. Kanaog, kanaog. Kanaog. Kanaog ba? Ikaw ha. Sakpan na pagkanaog ha, dagan. Hi guys, magandang adlaw ni jung tanan. Ako na pod ni Jijin Burst. Welcome back to my channel. Karon guys, may ngawang adlaw. Happy pista sa hangyutang natawhan. Happy pista sa Senior San Agustin sa puti. Ug wala man nantay COVID, tuan nanta ko ron sa kananay puti. Uli nanta ko. Panuway po ning manunuway COVID. Mo ni maka. Kuan ano mi naka uli pero sagdi laman guys kay basin di ay sunod tuig puhon o kanang mauki na ning ato ang kuan panahon makauli ra ko puhon minga wag hangadlaw karon ja gabi dugay ko nakatug kay kanang kuan kanang mingawon ja kanang naloykos katungang udyan nga gikuha na sa kananay Ginoo kay wa man ko kauli Lamenta to kanang nay makauli ko kay makakita ko sa kanang ijang last nga hantungan ja. Saan lagi nga at ang panahon karon ako kauli. Majupas ka na ni Mama Julie kay nakauli si ja malagi to gabi nakahilak ko sa kanang nagtanaw ko sa kanang nay vlog ja mo guys minga wagang adlaw karon guys. Ako kasabot sa kanang nay anggi batin ja nang labak ko datos kuan guys banyo. Kaya dagan ko kanang nay labunon dyan mo. Lakilak po doon kanang nay kuhan, ginagmay nga. Imot-imot kanilaging ito ang panahon karon dyan. Kanang huwag mong ko kauli. Muli man ng tako karon. Kaya malagi pistan dyan. Dyan ka na naisabot na mga magtapok-tapok may nagka-kuhan. 29 dyan. Malagi. Huwag man na dyan kay sarado man ang kanang naibuhol wa may makasud di man nila pasudlan og kanang laing tagalugar diyan mo na guys wa koy mahimo hari na lamang ko dari imot-imot og kanang nay ginagmay gapon pa ning ang gibati guys kanang wa ko kasabot diyan kanang bugat sa kanang nay kuan ba lawas ila milagyan tay uli kay kanang grabing mingawan diyan unsa lagi natang panahon ron di man ta basta-basta makauli mo nang parang kakuan guys mingawon dyan apilan pa danis palibot nga grabing mingawa mo nang nalamang gilaba hanggang kamingaw laba ko na to sa banyo ang dagana karong dipod mailan nga gailak-hilak ba murag ka nang nay tala-tala pero lamay man pud ning muhilak ta kay nagka tagtaod maluwag naman nagkatuang bati ay marato mahuman ako gilak guys gapon pa ko nagahilak nja karon kinaloy lagi ko sa kananayang udyan gikuha na sa Ginoo di man lamang ko makakita ni ja sa ijahang last nga danis kanang nay kalibutan parang gadyan ka mingaw kadyo guys karong adlaw ako kasabot sa kananayang bati nja gimingaw ko dyan naluoy pupug kong nanay nagistorya may gabi gandom na po si jahang mga anak nga saan lagi diyang mga anak di mo lagi makauli kay sabot mo lagi namo karong 29 sila ni kuya nga pas Manila ang brother pod nananta to sila yung mga ticket flight ang tato nila gahapon diyan cancel lagi lang mga ticket guys November ilahang kanang biyahin dyan madyo laman untang maloy ang Ginoo anang mga buwan o kanang pwede na makauli kay loyin taon pag mga tiguang sige laman lagi sila pangandom sa ilang mga anak hindi pang mingaw na mo lagi po ako guys marami na lagi po na ang mingawa kaya na lamang hilak gang kamingaw dyan kataw-katawa ngisi-ngisi pero ara na gadyang mingawa di laman ilan nga kanang gimingaw na kung kanang maadyon dyan di ilhan nga na ako yung mga problema dyan imingaw na ko kadyo kaya nagsigirami ka nang
pangatawa magsigira may ngising-isip basta karon guys karong adlaw kanang bugat tagang pamati sa ang kaugalingon wa ko kasabot luoy ko sa ngadyaan nga gikuha na sa kananay Ginoo mas lami man ta tong makauli ko dyan makakita ko ni Dya kay karon man nagkanang nailubong naman si Dya karon munang bugat dyan dagang pamati karong adlaw guys dyan giningaw ko dyan naluoy kong nanay naluoy kong tatay. So, naling ato ang kuan guys, kalibutan, lamentang mahuman na ning mga pandemya, kaya ron og kanang gusto tang muli, makauli ta. Kay lisod lagi ning naatas kananay napadpad sa kananay ladyo-ladyo, kaning tabukon og kuan ba? Dagat, lami man nang tatog kanang di na mo tabuk og kanang nay dagat, kanang musakay ragbas, ja mo. Uli na parehas ni Mama Julie ba? Nga, gusto ni diyang makuli, makauli si Jadajon, kay kanang isa raman kasakay masakay ra magbas nag ako kay mutabok pa man og kanang naay dagat munang igo na lamang ko skuan guys paghilak mga ingana hilak na lamang ko kay mo koy mahimo sa una kanang sawa pay pandemya kada tuig jud ko muuli karon lagi guys nga nanay pandemya hindi naman basta-basta maka uli ara man kahasol kaadyo magkanang naay biyahe mo nang na lamang hilak kagang kamingaw nagandom lagi sila namo guys kaming naas kananay ladyo labinas nanay gandom si Dya sa namo kay kanang gimingaw nami pero sige maninuon mi kanang istorya sa kananay cellphone kay manawag man na si Dya hindi na siya makatawag ako'y manawag kay di mo ko makagwanta hindi mo makaistorya kay aram nga dyan kanang mingawa Diyan mao lagi si tatay karon masulubos tatay kay nawa magkanang ijahang maguwang nga mapinanggaon ni diyang maguwang pinangga si Jakadyo dadto guys no naluoy kong tatay watay mahimo guys kay mga ginayata ang kinabuhi jitay mahimo guys kay kaning ato ang kinabuhi gipahugman raman ni ug kuwaon na ni sa nagpahuwam nato wa natay mahimo mo nang samtang buhi ta guys maghimo tag kanang nay maadyo nga maluwas ni nga ang kag ug kanang kwaon na ta sa kanang nay Ginoo wa may laing makaluwas nato kita ra manggajud hindi man nato makatabang ng laing tao para maluwas sa gato ang espiritu ug kanang kwaon na ta sa Ginoo kita ra jud may makaluwas mo nang maghimo tag maadyo ja maglek ta sa Ginoo ja pasensya na mo guys kay kanang wa jud kus mod karong adlaw kay kanang gimingaw kos kanang naay bye mingaw agang adlaw karon guys nja junjun og sige yan to sila sa kanang naay gawas kay nagadyo sila sa kanang naay motor pamangipang patudyo agang kuan guys nilabahan mulili sa kularing junjun og nigian na dadis kanang naay gawas mingaw kadyo kuan guys kanang naay palibot Iyan ang bangkagon? Di. Gambak. Sila guys. Nang motor guys, dyan giadyo. Ikaw dyan? Sunod po nasming ko'y diha. Ay, aman na pastakat. Nara pa, adyo na to'y butang tong katong ni murag putaw ba? Nga narag purma kay lamit tanawon. Di bitaw ta magsakay-sakay ka tantulo, masakyan man gyapon diri, magbitay lubot. Moarang ramon ko diha. Adyo ka mo punigyan, moarang ramon mo. Di mo ta mag-gitara tulo, mag-tricycle man ta. Hugot na motor skid sa tihil. Masud sa ko guys, kaya gahong kuan kanang nagilabhan dari sa tunga patadyo kun. Damira ihilak-hilak. Hello guys, nga medyo kasabot sa ibabaw pero para makakuhan, mingaw. Hilak lang man sa tago. Hilak sa tago sa mga mata. Hilak, dekos tago, amo ko maghilak. Right.
pista, wag ka uli maluya. Di man nagpista, may gusto ng uliun. Sinanig si Tatay Jud, may gusto ng uliun ng mga igsoon. Kaya ka dyan mingawa ka ng mingaw na kajutas ka na na ikuan ba? Ka na na mga banding. Kanang lamian tayo ka na na banding-banding sa ka na na mga igsoon. Kay 2019 pamilas ka na na gabanding-banding mo nang gimingaw dyan ko nila rong adlaw. Shout out sa... Kay mama ng tatoy mo ang sabot. Karong gusto nga. Gusto ka muli, ma? Uli. Gusto ka muli? Ma? Gusto ka muli? Shoutout sa gobyerno, shoutout nila Mion, nila Yap, nila Kuan. Taga-anog VIP pass si mama. Daki VIP pass ma, labang yung kagagat ma. Kalabang kagagat to, yatin pa kag jet ski dito. Kinsa ba ni mo hang mama tagagbi? Mo nang lisod jud guys, so kanang nay maminjo tag kanang nay lajo-lajo ba kanang ma dagit tag kanang nay dalagit. Ako kay namo ko daris dalagit na dagit. Lisod guys, kaya kanang nay lajo-lajo ratas kanang nga ang pamilya ba mo nang kanang gusto dihang magminjo, unjo pa magminjo ra magsilingan. Medyo pa magninja ra magsilingan kay arong di mo malajo sa kanang injuhang ginikanan na ara gyapon mo diha sinjuhang yutang natawhan. Mga nung dili man silingan ang imong giuyab ma. Kinsa may silingan ditong uyabon nga puro man mga kadugo ang mga silingan dito. Unahan gamay. Wa gyapon. Ato sa putlong ka. Di pod ma mo ra po niyang swerte nga madagit ko daning lugar. Madagit kan Junjon. Mas lami og kanang nay maminjo tag kanang silingan ra kay di tama. Di ta mingawon. Kana pong silingan nga napay panginabuhi kay og way panginabuhi wa pay kananay kanon. Bitaw guys, mas lami siguro maminjo ra kag kanang nay silingan kay di nakamulangyaw o kanang nailaing dapit na ara mo diha sa kanang injuhang yutang natawhan. Gusto kang mo ana si mohang inahag amahan ararang dalia kay naara ka diha. Ay haya kay mang kama. Kaya nakadagit ni mo taga Cebu usa ra kadagat ang Labngon. Then sila yung si Mita to Manila Muntinlupa o layo ato mo kay pag-eroplano magkauli lang buhol. Dadyo lagi pero saan mga jud guys nga di man ta makaibos kana na yata ang kuan sorti mao pud niyang sorti nga nako dani na minjo nadagit ko kanang nay taga dalagit nja kuan man pud guys kana nay buotan man pud bumupog ko gi dagdag nja kana nay pinangga man pud ko manang okay ra pud guys nga na napuko danis kana nay dalagit na dagit kay kana nay buotan man agway ayo kanang madagit kag kanang ladyo unja dagdagon ka unja giluy-luoy ka dito sa kanang nay ilang lugar mo nay kuan guys lisod unja kanang nay luoy lagsaon ra na karon guys nga di mo inom di mo sigarilyo di lagan unja kanang tanang batanon sa sud sabay makamao sana all swerte sa love life sana all manok. Electric pan pa kadiha. Di mo to sa kakuan ko kanang on call ko nga mekaniko. Nawag ito. Yan, dali ra gyan ni kuan na niya. Dali ra. Na may nagduk-duk-duk dito sa gawa. Then mo man ko kuan kanang service nga kuan right hand man. Parang kamingaw. Jamingaw po ning kuan na guys, lugar Jawa mo po kumaanad nga kanang magsuroy-suroy danang kanang mga kasilinganan. Naramad jud ko dani sud kanunay mo nang mingawon ko warang ihilak. Gusto jang tatay guys at tumig kanang nay bowl mamudyo unsa kay hindi man mahimo kay kaning bay wa may mabilin wa may mupudyo. Jasa pod si mama tiguang nanja wa pa uban si mama o kanang tumig bol mamudyo kay duha ra man na sila ni Junjun igsuon. Nanja kanang nailuoy o kanang way uban si mama. Na sila tatay sinanay dito okay raman kay naman po ko yung mga igsuon dito maglili nila. Jag si mama o kanang among bijaan si jarang isa dani. Way jamong mo kuha na kananay anak kay si ate to mas kananay Manila narbaho kay mo lagi pay nagbuhi ni Jang kay duha ra man nga gijang anak hino nanon pa siya igsuon dani sa kanang kuan pud
daning lugaran na jud suon. Pero lahi man gadjud ning kuan guys nga nadyo kay uban sa kanang imuhang kuan ba. Bye. Mo nang si Junjun di siya musugot nga at tumig ka nang naibol mamudyo kay gusto lagi ang ni tatay nga at mamudyo kay kanang tagaan ng tami ka nang kuan ni Jaba Juta kay daan naman to siya niingnan nga at tumi mamudyo tagaan minijaw ka nang najuta doha ka hektarya si Junjun magtrabaho ka nang nay Basak. juta ka nang basak mananem nga na Kabalo kaya si Papa. ang si Junjun kay di man ka mao kay wa man siya na mauhan nga nay nga nang trabaho kay ning dako man ni sila kanang nay syudad kay si Papa nanarbaho din si Mama mananahi man mao may pangita ni Mama mao na Junjun wa jud na si Jay na hibaw-an kanang mananem mo kanang nay juta kanang kanang mag-uma do siya kay bawda na guys subun sa nang magdaro basta nga na wa siya kalibutan kay ing dako man na siya kanang kuan syudad mo to nga naluoy lagi kong tatay kay gusto lagi siya nga ato lagi ang tami mamudyo kanang nay bol kay daan pa man to siya sa una katong nay hanggi paila-ila si Junjun sa uyab pa mi katong hanggi das Junjun sa kanang nay bahin sa batong tuiga kuan pa man siguro to basta man naguyab pa mi dagto mga 2004 siguro 2005 nga na managuyab pamida ng mga tuiga jamo to nga si Janggi das bay jamo to ning sa tenga magminja mo din kanang abot ang panahon nga magiminja na mo anin laman mo dani pudyo kay tagaan mo na o kanang naay juta kay rong si Junjun mag trabaho juta anja anin na laman mo mag kanang bay nga na siya tagaan kuno kunija tura pud sa bay kay rong dera lagi kunupod mi mo nang naloy kong tatay kay gusto jud ni nga kanang naarakos ka nang ijang kuan ba deo anja di mangajud mahimo guys kay kanang liging nanaputay ka og galingan kanang pamilya anja di man pud pwede og kanang ako ra mo desisyon di man pwede kanang magdesisyon ra ko kanang ahua kay na naman ko kanang naibana mo nang okay mahimo guys kay naman lagi ko dani na minjo anja mahal man ka na nga kuhan ka na na pamilya ug asa ka sila ani na lamang pugko kay di man pwede nga ato ko dito sa Bohol pudyo anja sila dani madyo pa wa na lamang ko nagminjo o kanang ingana man gani nga kanang kahimtangan anja mo na guys wa koy mahimo naluoy kong tatay kay gusto lagi ni nga ato ko jan sa man lagi nga di man mahimo kay kaning badya sa buhay patos Papa da naman da kuno to nagbilin na medyo kuno ni nila bidyaan kaning badya kay ugot pawis nilang paningkamot para laman matukod ning kaning badya mo na Junjun nga di jud ni niya kanang bidyaan ning badya kay punpon mangani guys o kanang kaluyan misa kanang Ginoo mo niya mo ning kaning ipaadyo kay so 20 years naman ning ilahang bahay dya kanira bitong simento ubos dya kanang taas kay kahoy man punpuhon og kanang maluoy mi Ginoo kami na laman siguro ni Junjun magpaadyo dani kay wa may laing mo pudyo kameraman si Mama nang gusto jud unta ko guys nga balag sa isa ka tuig makauli ko kay mo naman ay ang nandan kada tuig mauli ko mo lagi nga last nang uli 2019 pa nang si tatay lisag di na siya makakita malipay ka dyan na siya muli ko kay ijara mong ko nga kanan nilamon looy si tatay kay muli ko ilamilamon ra ko ni dya ang dani aping ilamilamon ni dya ang abaga ano na dya tambok manday gyapon ka dyan anak kay dako gyapon kuno kung kanang nay aping more na dyan timaylan guys kanang agahang aping dya nga ana-ana naman lagi siya makakita mo na ijara na ananao na ang kuwan aping una malipay na siya bisag din na siya makakita basta naalam may mga anak nga kanang muli nandiyan guys kaya waman tayo laing mahimo karon guys dya mura tugang vlog karong adlawan dya salamat po ko ninyo sa kanang ninyo ang pagtanaw dya mahinaot po ko guys nga kanang apilin po ninyo tanaw kanang kainamdum kaya arong punpuhon makatigom ko kanang nay mamiso Anja dagan kayong salamat guys sa inyong pagtanaw sa kanang ang vlog karong adlaw. Pasensya na mo guys kay karong adlaw
wa jugos ka na ikaw galing. Diya ka nang magbabay na ko guys. Diya magkita-kita ta susunod ng vlog. Bye bye.